Dirita sa versikulo 3, nagaingon ang Bible, makaigsunan, pakig-ambit sa mga pag-antos, ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw, busa dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo. Dalaygon ang pulong sa Dios. Higala ko nini kabuntagon buot sa Dios nga masabtan nimo kini. Nasayod ba ikaw nga buot sa Dios nga ikaw mahimo usab niyang sundalo? Ang kinabuhi makaigsunan sama ni sa gitawag og gubat, war. Life is war. Matag adlaw na atay gitawag warfare sa kinabuhi. Kinanan aware ka niini nga pakigbugno. Nasayod ba ikaw nga usahay ang imong kontrang imo pong kaugalingon? Hinumdumi makaigsunan nga kini atong kinabuhi nailalom ta niini nga challenge sa kinabuhi sa gitawag og carnality or tawhanon na pakigbugno. Apan gusto sa Dios nga ikaw ug ako makaigsunan masayod ka sa gitawag og spiritual battle na ay tawhanon nga pakigbugno, na po espirituhanong pakigbugno. Muna nga ang tao, kita makaigsunan, nanginanglan ta sa gahom sa Dios. Otherwise, kung wala kay gahom sa Dios, kung wala tay gahom sa Dios, muna ang tao makaigsunan, pwede siyang daog-daogon sa yawa. Muna nga, no wonder makaigsunan, dagang mga tao karon na naguba ang kinabuhi. Giguba sa bisyo, giguba sa droga, giguba sa sayop na mentalidad, sayop na desisyon. Nganuman, tungod kay walay kaalam sa Dios. Wala ang gahom sa Dios. Nang nganuman gisgutan diri makaigsunan ang maayong sundalo. Na kung maghisgot kang sundalo sa literal nga pagkasundalo makaigsunan, unang-una dili dali mahimong sundalo, moagi kag training, moagi kag exam na ay gitawag og disiplina sa sundalo. Na ang pagkasundalo makaigsunan, kabalo ka nganong nahimo kang sundalo tungod kay naay gubat. Kinsa bay sundalo nga may apil og training nga gusto kay mong sundalo nga wala siyang hunahunang gubat. Naayod ang gubat tungod kay naa may mga rebelde, naa man gyud daotang mga tao. Sa samang paagi makaigsunan, ikaw ug ako buot sa Dios makasabot ka. Kung gusto ka nga mahimong alagad sa Dios, unang-una i-consider nimo na sundalo ka. So therefore, kay kung sundalo ka, you have to watch and pray. Muna iyon ni Jesus, usa sa instruction ni Jesus sa Book of Matthew. Insa nga magbinantayon kamo o magmainampuon kamo. Ingon ang Bible sa Episo makaigsunan nga we are not fighting against flesh and blood, but against principalities, against the powers of darkness, the rulers of this world, against all the wickedness, against the powers of darkness. Now, ang tinuod nga sundalo makaigsunan, dili lang sundalo ni ibabaw sa yuta, apan sundalo ka in the realm of the spirit. Kay ang imong kaaway nga mong yawa, espiritu man. Ang yawa, espiritu usab. Nga kaya niyang i-manipulate ang tao makaigsunan sa matag sitwasyon, sa matag usa ka kahimtang, aron ang tao makaigsunan ma-discourage, aron ang tao makaigsunan ma-out of control, aron ang tao walay saktong direction. Ang kaaway makaigsunan maoy utor sa tanang pagkadautan, utor sa tanang kalamidad, utor sa tanang balatian, utor sa tanang kagubot o kagulyang sa kinabuhi. Na kung ang tao walay gahom sa Dios, kung ang tao walay protection sa Dios, kung ang tao walay kaalam sa Dios, makita nimong sitwasyon, mag-uol ka o ma-discourage ka. Makita nimong krisis, makita nimong balita, may mahal ang bugas, may mahal ang krudo, may mahal ang palitunon, mag-uol o mabalaka ka o ma-discourage ka. Doon ay mga tendency ng tao
wala na'y ganas kinabuhi, di na ganahan mo ampo. Doon ay mga posibilidad yang tao mubuhat na lang og dautan, magpakasala na lang kay wala nakasabot sa kinabuhi. Igsuon kung sundalo ka, kinahanglan makasabot ka sa imong posisyon. Kung sundalo ka, dapat makasabot ka sa imong sitwasyon o kahimtang. Unse angay nimong buhaton. Maunay tinuod nga sundalo. Na matod pa diri makaigsuonan nga ang sundalo matod pas pulong sa Dios makig-ambit sa mga pag-antos. Ang problema karon kung ang tao di ganahan mag-antos, dili ganahan og pagsulay, di ganahan og challenges. Pero kung makasabot ka makaigsuonan, kung doon na may pag-antos, kung doon na may mga challenges, kabalo ka nga naa kauban nimo imong Dios. Kabalo ka nga nag-monitor nimo ang imong Dios. Nakakita ang Dios sa imong sitwasyon. Now, kung sa sundalo lang makaigsuonan sa literal, ang mga sundalo, kung naa sila na-assign sa kampo sa mga kabukiran, of course, naana sila yung mga gitawag o communication, na ay mga radyo, na ay mga dunay mga kontak, dunay cellphone. Kaya anytime makaigsunan kung nanginanglan sila rescue, automatic na ay mga Air Force, automatic makaigsunan, dunay daghang rescue. Sa samang paagi makaigsunan, ang Dios makaigsuonan naghatag natong kagahom nga kita makatawag sa Dios anytime. Muna ingon ang Bible, call unto me and I will answer thee, and I will show you great and mighty things which thou knowest not. Now sa Ginoo makaigsuonan, wala na nakinanglag cellphone. Kay bisan pag walay signal ang lugar, diha sa Dios automatic na signal 24/7. Ang problema lang sa tao na di mo tawag sa Dios. Ang problema lang sa tao kung wa gyud kaila sa Dios. Ang problema lang sa tao kung walay tinuod nga pagsalig sa Dios. Kay kung naay problema, iluom niya. Ang kuno niya yung problema, hantod nga tao, dagang tao naghikog na lang, dagang tao nga damo naguba ilang kinabuhi. Kay wa kasabot, wala na sayod sa prinsipyo sa Dios. Wala na sayod unsa ang pagdangop sa Dios. Wala na sayod unsa ang pagtawag sa Dios. Usahay ang ilang tawgon na lang dayon makaigsuonan. Ang mga tao nga dili makatabang nila. Ang mga tao nga damo hinuon mo duot nila. Hallelujah. Now, matod pa diri makaigsuonan, pakig-ambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo. Kabalo ba ka nga si Kristo miingon? Buot ba ikaw musunod kanako? I-deny imong kaugalingon o pas-ana imong cross o sunod nga ni kanako. Si Jesus mismo nag-ingon, if you want to follow me, deny yourself. Take up the cross and follow me. Naunsa man ang cross nga imong pas-anon makaigsuonan. Ang cross makaigsuonan nagsimbolo ka na sa sala sa tao. Sa mga alantuson, mga palasunon sa tao. Ang kanindot ng makaigsuonan, ang krus sa sala sa tao, humana gipas-an ni Kristo og iyang gipakamatyan. Kining atong alantuson karon makaigsuonan, ginagmay na lang ni. Doon na kay mga alantuson, nag-antos ba ka kay naa kay problema, na kay baryonon nga tuition sa imong anak. Na kay problema, kay na kay pagpanginanglan sa imong panimalay. Naabay balatian. Apan sayon na sulbaron sa Dios. Gialaw na sa Dios nga sitwasyon aron nga makita sa Dios ang imong pagsalig nga motawag ba kaniya. Imo ba siyang saligan sa imong pagpanginanglan? Imo ba siyang saligan sa imong balatian? Imo ba siyang sampiton sa panahon nga nakay pagpanginanglan? Na kung ang tao makaigsuonan di na motawag sa Dios, nagpaila ka na nga siya nagpaka-Dios sa siyang kaugalingon. At the end of the day, dili day niya kaya ang iyang problema. Muna nga naapoy mga tao karon, maghikog na lang makaigsuonan, muambak na lang mga building. Kaya ngano, wa kasabot na siyang kinabuhi. Na kung ikaw ang maayong sundalo ni Kristo, dili sundalo sa gobyerno, sundalo ni Kristo. Kaya kung sundalo ka ni Kristo, doon na may mga palantuson, doon na may mga sakripisyo, pero kanang tanan makaigsuonan, nakalatid na sa pulong sa Dios, o ikaw, ikita,
nasayod na nga diin ang Dios makaigsuonan, nasayod og nakakita kanato. Nakasulat na daan sa pulong sa Dios nga naay pag-antos, pero dili but pasabot nga ang Dios di maminaw nimo. Dili but pasabot nga wala ka nakita sa Dios. Gisulayan ka sa Ginoo, gitest ka sa Ginoo, naay mga pag-antos, unsa ba ka na ang klase nga pag-antos? Gipasipad-an ba ka, gilutos ba ka? Pero kung gilutos ka tumudog alang sa Ginoo, paboran ka sa Ginoo, labanan ka sa Ginoo, na ay kaalam ang Dios muhatag, ihatag kanimo nga ma-escape nimo ang mga pagsulay sa kinabuhi, makaigsunan. Dili ka likayan nga mga pag-antos. Doon ay panahon makaigsunan nga diin buot sa Dios nga ma-measure niya asa ang imong kasing-kasing. Kay daghang mga tao karon ang kasing-kasing tuwa sa mga butang sa kalibutan, tuwa sa bahandi sa kalibutan, tuwa sa kahilayan, tuwa makaigsuonan sa mga butang nga dili mohatod kanimo ngadto sa Dios. Apan mahimo hinuong litag kanimo. Daghang mga tao karon makaigsuonan, hunahuna nila maghubog-hubog ta aron malimtan nato itong problema. Pagkahubog na nila makaigsuonan, midugang hinuon problema. Daghang mga tao mingon nga magsuyop ta, magdruga ta, may nalang malimtan nato itong problema. Sa diyang nakasuyop na, sa diya nga nahimo na nga napraning na makaigsunan, midako na hinuong problema. Makaigsunan, dunay ginahuna sa mga tao nga kaugalingon nilang solusyon. Pero at the end of the day, mo'y naghimo og dakong kagulyang problema kagubot sa ilang kinabuhi. Nganuman, kay wala nagikaila sa Dios. Now, ang pangutana, sa amang pag-ila Dios, simple lang makaigsunan. Unang-una, gitagaan ta siyang pulong. Kay ang pulong mauman ang Dios. Kay ang pulong mauman si Kristo. Si Kristo ang pulong. Si Kristo ang Ebanghelyo. Na ang solusyon makaigsunan nga ang tao makailag Dios, mamalandong ka siyang pulong. Magpamintor ka. Tinanglan nga masayod ka kung naakay kauhaw, moduol ka sa mga tao nga naay kahibalo sa pulong sa Dios. Sa sama usab niini, kung ikaw karon first time nimo nakapaminaw ka niini nga channel, igsuon ikinasing-kasing pagpaminaw. Dawata ang pulong nga kinasing-kasing. Tungod kay kung makadungog ka sa pulong sa Dios sama ani, dili bot pasabot nga magdawat kag reliyon. I don't care about religion. But what I care the most is your personal relationship with the Lord. So, the challenge here is when the word is being preached unto you, mo na nga panahon nga mamalandong ka, aron nga ma-establish nimo imong kaugalingon sa pakigrelasyon sa Dios. So makaigsunan balik ta sa atong gibasa. Pakig-ambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo. Na kung ikaw sundalo sa gobyerno, ma-assign ka sa usa ka lugar, unsa may angay nimong buhaton dito? Unsa may mga sitwasyon na ani mo dito? Naay panahon nga mingawon ka sa imong pamilya. Naay panahon makaigsunan nga sa maong dapit kung asa man ka na-assign, mobati ka kaigsunan o kabalaka. Siguro naay mga kadok, labinag na ka sa mga critical na area. Sama na ako makaigsunan nga nahimo sab kitang life coach somewhere in Marawi. So naay mga sundalo dito makaigsunan nga dili kalikayan matud pa nila. Minsan nga pastor, may panahon nga miati migsulong dire. Dili lalim among kinabuhi. Kay anytime kung naay gubat, kinanan andami permente. Kay naami sa lugar sa mga rebelde. Naami sa teritoryo sa mga maranaw. Pero makaigsunan, wala na sila choice. Kay ila na nang gisudlan nga posisyon. Ila na nang gisudlan nga trabaho. Ang ila na lang nga pagsalig sa Dios. Ang ila na lang na ay gitawag og alertness. Na ay gitawag og discipline. Na ay gitawag og pagbaton og kaalam makaigsuonan. So karon, kung gusto ka mo alagad sa Dios, isipay imong kaugalingon nga sundalo ni Kristo. Pero yung na Bible, dili lang kay basta-basta sundalo,
kinahanglan mahimo kang maayong sundalo. Nga anda mo challenge, mo dawat sa challenge sa mga pag-antos, sa mga pagsulay. Magbaton og kaalam, kaisog. Di pwede kung sundalo ka, talawan ka. Makadungog lang buto sa sweeties, butos triangle, wala mo karatil na ka. Samot ka og buto na to makaigsunan sa kanyo. Now, ang sundalo dapat isog. Mato pa sa Bible, sa Book of Revelation, makaigsunan, chapter 21. Usa dito gisgutan nga ang mga talawan walay luna sa gingharian sa Dios. Ang pangutana, unsa man ang klase nga pagkatalawan? Kaning tao ba nga hadlok mga lagad sa Dios? Kaning tao nga hadlok mutikan sa Dios? Kaning tao nga hadlok mubuhat sa kabubuton sa Dios? Mga mga taong talawan, mga taong hadlukan makaigsunan. Si Pablo, miingon siya makaigsunan sa Roma chapter 1 verse 16. Miingon si Pablo, dili ko gayon ikaulaw ang ebanghelyo sa kaluwasan. Kay mao kini ang gahom sa Dios alang sa pagluwas sa mga pagano o sa mga Hudyo. So muna importante, kung sundalo ka, kinahanglan isog ka makaigsunan. Dili pwedeng magpatalaw karon panahon na. Isog kang moatubang og problema. Isog ka moatubang og yawa. Isog ka moatubang og mga demonyo. Hinumdumi ang Bible nagsulti nga gitagaan na ta og authority sa Dios. Ingon ang Bible, ingon si Jesus, I have given you authority to trample down all the words of the enemies, and nothing means to hurt you. So try to imagine, it is the Lord Jesus who told us that He gave us authority to trample down all the words of the enemies. Ang pangutana karon, nasayod ba ka ana nga otoridad? Na kung nasayod ka ana nga otoridad, dapat karon isog ka. Nganuman, kinsay naghatag otoridad? Dili man ang atong presidente nga si Bongbong. Dili man ang mga general diri sa kalibutan. Ang naghatag nato makaigsunan ang atong great general nga mao si Kristo. Siya ang kasaligan nga general nato. Siya ang atong executive commander makaigsunan. Si Kristo ang atong manlalaban. Siya ang naghatag nato gahom to fight against all the works of the enemies. So karon kung sundalo ka, dapat ka isog. Dapat ka disiplinado. Dapat ka naay kaalam. Dapat ka alert, mabinantayon ka. Dapat ka, kung ikaw sundalo makaigsunan, dapat ka determinado ka sa imong position, sa imong trabaho. Now, matod padre, gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw. Now, unsa pay usa sa mga importanteng butang sa sundalo? Unsay imong motivation? Kinsa ang imong inspiration? Matod padre, ang usa ka sundalo gusto niya malipay ang iyang labaw. Mangutana ko nimo, gusto ba ka mahimong sundalo? Sundalo ba ka ni Kristo karon? Imo bang lipayon ang imong labaw? Mao ba nay imong mindset? Unsa ba imong mindset karon? Unsa bay nasa imong una-una? Unsa bay nasa imong kasing-kasing? Dagang mga sundalo karon pasikat lang. Makadala lang pistola, hastang piling nila general na sila. No, bago pa lang na-hire, piling na nila commander na sila. Nganuman, gusto nilang lipayon ang ilaran kaugalingon. Dili di ay matod sa Bible, dapat di ay nimong lipayon ang imong labaw. Nakaron ang imong labaw naa siya'y kaugalingong palisiya nimo. Naa siya'y mga instruction. Naa siya'y mga guidelines didto ka musubay. Dili sa imong kaugalingong pagbuot. Kay kung sa imo ng kaugalingong pagbuot, ang imo rang kanunay manunaon, ang imong kaugalingon. Usay ang tao self-centered, self-righteous, usay ang tao. Piling siya kaugalingon, siya rin matarong, siya rin maayo, siya rin pinakakusgan, pinakaisog. Igsuon, matod pa diri sa itong gibasa, ang usa ka kasundalo, ang iyang gusto, mahimuot ang iyang labaw. Now, mga higala ko, mga kaigsunan, ikaw karon nga buot ka nga moalagad sa Dios. Nga matod sa Bible, mahimo kang maayong sundalo.
ang usa ka maayong sundalo di ay ang iyang motivation nga malipay ang iyang labaw. Wow. Malipay ang imong agalon nga maulamang si Kristo, maulamang ang Dios nga magagahom sa tanan. Og matud pa niya diri makaigsunan, og dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot siya pagkasundalo. Lisod kayo kung ikaw sundalo o nya mag-apil-apil ka og kining pageant, mag-apil-apil kag misgi, mag-apil-apil kag kahalihukan nga walay labot sa imong pagkasundalo. Dili pwede makaigsunan kung sundalo ka, sundalo jud ka. Dili kay ma-make up ka. Lisod ka yung sundalo. Nang make up pa yun. So, makaigsunan, mato pa diri, dili mag-apil-apil. In other words, dili ka dapat mo compromise. Dili ka mo compromise sa imong position as sundalo. Lahi imong trabaho. Unsa trabaho nimo? Ikaw ang gitawag peacemaker. Amen? Protector ka sa imong community. Protector ka sa imong pamilya. Protector ka sa imong syudad. So, dili ka mag-apil-apil makaigsunan. Dili ka mag-apil-apil outside sa trabaho nimo ingon nga sundalo. Lisod kaayo nga sundalo nga dito ka nakita sa parlor. So, asa ba ka nakita? Nakita ba ka dito sa bingguhan? Nakita ba ka dito sa bulangan? Okay. Lisod kaayo makaigsunan nga sundalo ka nga kanunay tuwa ka dito sa bulangan. Mato pa sa pulong sa Dios nga kung tinuod nga sundalo, maayong sundalo ni Kristo, gilipay niya yung galon. Dili ka mag-apil-apil sa mga buhat nga walay labot sa imong pagkasundalo. Lisod kaayong sundalo ka nga naa ka dito ga biya inilog. Makaigsunan. Kasab-an ka sa imong agalon. Kasab-an ka sa imong labaw igsuon. Disiplinahon ka. So ako encouragement lang karon sa atong mga kaigsunan nga naminaw. Buot ba ikaw mahimong sundalo? Ang imong trabahoon makaigsunan, makig-ambit ka sa mga pag-antos. Na magaling pag-antos, part na sa atong challenge. Nga naman, ang imong motivation, malipay ang imong labaw. Ikatulo, dili ka mag-apil-apil sa mga kalihukan nga walay labot sa imong pagkasundalo. So kung sundalo ka, dapat dili ka makita sa bulangan, dapat dili ka makita sa bingguhan, dapat di ka makita dito sa parlor area, or asa nga makailayan makaigsunan, bantayin na makaigsunan. Tungod kay kana nga mga butang, wala na labot sa imong pagkasundalo. Buot sa Dios gamiton ka. Andam ba ka magpagamit sa Dios? Ididikit ang imong kinabuhi. Dapat determinado ka. Andam kang magpakamatay para sa Dios, para sa atong katawhan. Kabalo ba ka makaigsunan nga ang tinuod nga hero na sundalo anda magpakamatay sa iyang nasod. Muna'y tinuod na sundalo anda magpakamatay sa iyang nasod. Nganuman, humana siya mitikot, humana siya nanaad, humana siya nanumpa, nga magpakamatay, andam kang mamatay para sa imong nasod. Ang pangutana karon, kung ikaw maayong sundalo ni Kristo, andam ba kang mamatay para kay Kristo? Ang sa ingon ni Pablo, last na verse, ako yatang nimo, Philippians 1 verse 21, for to me to live is Christ, and to die is gain. Ingon pa si Pablo, whether I live or I die to the Lord. Igsuon, kung buot ka mahimong sundalo ni Kristo, pag kinabuhi ni Kristo, kay kung kwaon kas Ginoo, ang ang kamatayon sa taong nas kang Kristo, dako nga ginansya, kadaugan, dad-o na kas Ginoo dito sa gingirian nga walay katapusan. Lipayon na kanya, wala na'y luha dito makaigsunan, wala na'y kagulanan dito sa langit, wala na'y balatian, wala na'y hubak dito, wala na'y cancer dito, wala na'y balatian dito, wala na'y sakit sa tuhod dito makaigsunan. Wala na'y utang dito. Wala na po'y utang dito makaigsunan. Lipayon na kas Ginoo, gantihan na kas Ginoo, panalangin na kas Ginoo. So igsoon, salamat sa imong pagpaminaw ni kabuntagon. Manginaot ko nga Dios nakigsulti nimo karon aron sa paglig-on sa imong pagsalig sa Dios
So ako magaingon kanimo nga ang tawo nga nay pagtuo sa Dios dili siya mapakis sa paglaom. Tungod kay ang Dios nga nagsaad matirud-anon siyang mutuman sa iyang mga pulong. So dalay ko ng Dios ug maayong